Tawa kay masudlan og langaw ang iyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Pareho mo, mao ni istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Mayong pagpaminaw Usa man ni hatag na kumigo. Aw kung ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mababata, uutan nga bata. Imang alimango. Hala, nainahog ka payapas. Akong kuhaon. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinos. Hala, silang imang. Iuli na. Ako na lang ninang imang. Dili, ambed. Agay! Kawasan ka. Mangusi, mangganang! Huli sa inyo! Mangusi, manood! Ayaw, nagbalak din ha! Manguha magkagprutas. Baligyan ni ay! Dili ni kuhaon lang ang libre! Pamuwak magmaayaw ha! Permanente ha ang pagpamuwak ninyo. Aron daghan kong mabaligya. Kay daghan kay kong soke. Nyaw saon na nagkuwangon ko. Maong pamuwak yung magmaayaw. Huwag ka mo sa din eh. Huwag ka mo mga prutas. Patambok yung magmaayaw ha! Aron daghan... Nang, mangayo kong buwak na. Gusto lang ka buok. Ay, baligya man na, day. Ala siya, uy. Usara bitaw nang para ibutang ran ako sa altar. Pwede magkamuko ha, pero ang bilin mong bayad. Ha? Bayad. Ala, man ko'y kwarta nang, uy. Pahangyo alanggod ko nang. Dili lagi pwede. Kung kahit ba ni mag-o. Kasag bugo ni mo, oy. Para bitaw sa altar nang. Kay magrosaryo ko para maayo ang sakit sa akong anak nang. O niya, day. Saan man naroon nga. Agigastuhan ba na ako nagpatambok ng yuta. Ngitam na nako, day. Nagastuhan pa na ako og kanang tubig para bobo. Gastuhan pa na ako panahon o kahago. Unsa ni pangayuon lang ni mo? What? Kahiyahay ko ni mo. Ang uban mamalit manggani niya. Ikaw mangayo ra. Di pwede. Dili. Sige na lang ng imang. No, sige na. Hawa na. Kaya mo tiwas na kong pamubo sa kong mga tanom. Di ko mo biya din o di ka mo pahawa kay manguha pa lang noong kagwa na ko. O sige na, hawa na! O mga soke, palit na mo! Gwapa og tamis ang mga bayabas na ko, oh! Di apay mangga, di ay kapayas nga hinog, lami, kaini! Nang, Oh, tagpila man lang imong mangga. tag, usag ito sindilo. Sa? Mahalago na nang. Oo niya. Naramag ka dinis dool. Dili naman siya kamong atong layo, be. Nakamplete. Atong kaglayo, mawiliti pa ka. O, mo, istorya hagi do. Bisa na oy. Mahal na kayo na? Huh?
Wabay ka mamuhunan, ana. Uy, ay! O sa ko'y wa mamahonan! Ikaw bataka mo lang kag sulti gido, eh. Saman, wa na lay kwenta nimo ang pag-atiman ako sa kong mga tanom. Nyauman, pagpatambok pa na ako sa yuta. Ay tambok naman ang daan ng yuta ni mo nang. Ay, sus! Ay, nalapagdaghan og sulti diha, gido. O sige na, palit na. Pilam di ka kilong imo? 5? Oh. Ay. Daghan na. Ay, 5 na lang, uy! Daghan bitaw kag kwarta. Ha! 5, ha! Laina. Magbuot man. Hawa, bahala ka! Basta kay 5 ka kilo na nang akong gitimbang. 5. Pila ang usa ka pungpong buwak ng imang? Oy, dong kuloy! 80 na dong! Ah, tulo ka buwak, tag-80? Tulo na may soda ning usa ka pungpong nimo. Oh, tulo bitaw! Sukli na ako ng imang. Ay, ito, kadali. Dadang tukli ni ma. Ngabe. Oh, Lahat? Nang imang pangyo ata ta. Mahal naman kayo ng 80 sa tulo ka buwak ko, eh. Mayong pagpaminaw Oh, sabi sa mo, wag ka, Lex imported. Pinoy. Oy, kuloy, bisag dili pa na imported, pero gwapa kayo, oy. Awa, gwapa si kayo, no, oy. Liwat na nako, gwapa kayo. Asa? Ang saya siya. Asa napita ang gwapa? Oy, kuloy! Samang ka. Huwag di ka mo palit, pahawa na lang, be. Uy, Di ka kana manaway ka. papawaon, manoon ko. Kung nga nung bugal-bugal man ka. Gibukal-bukalan, di ka, nang. O siya man dito yung manggaingon nga asan dapita ang kagwapa na ka? Hala, baya, sa nag-imang pagkaluuran. Bayan. Luuran ka Sakto bitaw. Ingon ko, asan napita ang kagwapa ni mo? Kidi man yun kagwapa. Ay, naon sa. Ay, manlabay, magkagbayabas, oy. Oh. Na, sige ha. Pilong ko Ako yung punitong bayabas. Ngayon mong gilabay. Ako na rin, ha? Oy, ambi na, kay ako pa nang ibaligya. Oo, imo naman yung gilabay nang. Dili, ambi na. Basi, ipabarangay ta ka, ha? Ipabarangay yun ta ka kung dili na ni mo iole. Ay, di ko abay baba ni mo ng imang, oy. Oh, Para bayabas gani, ipabarangay ang dahin ko ni mo. ambi lagi na dayon na dili ka gustong ipabarangay ta ka. So, salig lang yung ka nga ikaw ang usa ang naninda rin sa atong baryo. Oh, Munang mapugos lang, palit ni mo ang mga tao. Kara, sige nang. ay, bahala mo diyaw, dili mo palit. O sige, ato mos lungsod. Layo kayo, nya maplete pa mo. Kasi ari mo na ko, be, nga di aramang kus inyong dool. Di na kinala mo, gasto pa magplete. Daganat pa mos oras. Sige, kwita na yun. Kirin. Mas kinahapit na. Sige. Oh. Ipasakap ako. Takikoy! Ako may gasungay ni mo, ha? Takikoy! At sige, kinagala. Labot na, pinadayo, pinadayo. Sige, sige. Sige, bila. Yes! Daghan na tagsantol. Oh, nanamay na hugdan. Hilong naman na. Punitan ninyo. Oh, okay. Hala, patay yun mo ana ng imang do. Kasabaan yun mo ana do. Oh, nahug naman ang daan ng mga santol diha. Oya, kay nanguhit pa mangyud mo. Oh, nagbitay naman tog maayong atong gikuhit. Muna, mas daghan man ang nangahog. Agoy lingawa bayat nilagkit sa akong santol. Makita kay nako din sa akong bintana. Bantay lagi mo nako. Bebe, liputon tam mo, be. Kanang dili mo makabantay na ka. Lami, oy! Di ba lami, no? Lami! Spray kitik! Bitaw, lami kayang santol! Aha! Hala! Oh, hala! Tay, Hala! Tago! Tagan! Ay! Buhay ko! Spray kitik! Ay! Sakitan si mong kusina, ngoy! Sakit day! Sakit day, ha? Ni apa ay mo! Kaya mo mga bataan mo, kawatan mo na ka. Nang imang! Ay!
man na nimo? Dagwayan ang imong anak ay. Iko maayo ni nang imang ma. Sus nang, wara ba gyud ko makapasakitan ni akong anak. Aw, mas mayo pa day ka. Oh, dalian nimong makakusi sa akong anak, no? Sa ingon anak lang kasayon? Kay nakasama ng imong anak. Nangawat man siya sa akong santol. Junjun, tinuod nangawat mo? Wa maoy. Nahog naman ang daan ng santol. Bakakon. Kawatan na kang bataa ka, bakakon kapag yan. Watod ma. Nahog na tod ng daan. Yan na may sanga nga nabali ng daan. Ang gikabot na sa kuhit. Wow, kawat lang gihapon na dong. Oy, kayo mo magikuhit na. Inyo magikuhit. Tabla nga nangawat mo. Ang sakita lagi maoy. Sakit kayo. Bebe, tanawon ta ng imong kilid, be. Tinawa mo. Nasprikitik yun niyo. Nasamad man ni. Sobra naman sa ning imo ng imang. Nasamad ang kilid sa akong anak ko. O mo na angay sa mga batang hilabtanon. Dili hilabtanon ang akong anak. Awat sa man day tawag, anak, ha? O sige, dili hilabtanon. Kawatan na lang, kawatan. Sus, lami abi ni mong larutan ng imang. Uy, sus, di pa lang ka makagaba ng ay. Gimodmod ta naging kasyuta nang. Unsa pa kay laruton ani niya? Ha? Sige ko na ba, imodmod ko nimo? Sige, imodmod ko! Aron ikihata ka! Pasalamat ka. May respeto pa ko nimo kay tiguwang ka. Oh, tiguang bitaw, pero panitid ay. Tanadong, mamauli na tadong. Magpakurasyon ta. Lukon man tagpakurasyon nimo. O sige, kurasyon mo dito. Sige, ato mo dito, pakurasyon mo. Kay kanang ikihasad ta mo og kawat, kay nangawat man ang imong anak. Nang imang. Kung dili mo gusto ikiha, bayin na ninyong mga santol nga gikuha sa imong mga anak. Ha? Oh, kaya ako rin ang anak ang nagkaon, anak. Daghan man sila. O malas ang imong anak, kay siya'y akong naabtan. Nang imang. Nisubra na ka ng maong tiguang nga kalibutan. Oh, wa na ko makauyon, Protos. Angay na ba siyang silutan? Pagpaminaw sa Lex Tagai Pino. ko naglaing pagsuway, Protos. Mga inday, undong, dali na mo. Di ay mga preskong prutas, utanon og mga buwak. Tay, unsa na kayo magtinda? Ay, dali inday, tanawa lang diri. Basin og duna kay mauyunan. Ay, ala, kagwapa ko din ang imong mangga, tay. Aw, uy. Guwapa kayo na, liwat nimo. Kumidyanti man day ka, tay. Oo, para mo katawa ka, inday. Laughter is the best medicine man kuno, matud pa. Oo, bitaw, tay. Tinuod gid ka, anak. Wala, uy, kagwapa si mga baligya, tay, uy. Presko pa gid kaayo. Nay, bago pa yun yung puput, tay. Ay, kayo. Hasta ng utanon, oh. Bitaw, tay. Ay, papalit ako og utanon, be. Kining kamonggay, kinisang alugbati, kalabasa. Hasta sa mangga, tay, ha? Ay, tagpila dito ning kilo si mong mangga, tay. Ay, bisag pilalay ihatag mo na ako, God. Ha? Si tatay binuang di tay, uy. Kumidyante gid kay katay, uy. Sige lang. Okay naman na, God. Sige, kuha niya. Kuha lang. Unsa ba na? Nay? Unsa na? Ay! Uy, dali diri. Dagkan kayong prutas o tanon og buwak. Dali dayon yang. Mabasa ka ba anak ko? Dadaghanan na ninyo Hinahinay lang, ha? Maapod rin lagi mong tanan, anak. Maapod ka gid mi anitay. Daghan namang kaay mi dinhi. Ay, maog yun na. Gidumog na imong tinda kay barato ra gud kaayo. Gidumog na gyud. Sige. Kamulay bahala pilay inyong idunula ko. Sige, kamulang. Ay, donation lang pwede. Murag donation day, tay. Oo, good. Ingon-ingon na, good. Ang barato? Abi ko ba
Bisag pilalaya to nga ihatag ni tatay. Donation lagi ko, no? Oo, lagi. Kamu lang balag pala ninyo doon na ako. Ba't naman na to? Mura dig donation, donation di dahil na. Oo, yun na yun. Bukan ako ano eh. Tay, kining ako tanan tayo. Kining akong tanan. Kadaghan ko anak kaloy, aw kuloy. Ay, kasipin kasi kung gaan, daghan nagbini masipin. Bisag pila magahay ko haon. Pwede magha, daghanon, pwede magha. Ay, oo, pero ayaw po nang halos imo na lang hakuton tanan kuloy, oy. Sabi kay, wa man magpabayad si tatay. Naarasad ni mong pilay imong idonol. Nya pahimuslan masad ni mong higayon. Di na po na mao imuhang kaon mo ni mo tanan. Maog yun. Lainasat ni Maloy, uy. Kuhain na, uy. Tuka magid ka sa ako, gipuno magid sa niyang iyaha. Jutang kahilom! Jutang kahilom lang! Panghilom gani mo! Minaw mo, paminaw. Kining tanan akong dadin he. Alang kinin ninyo. O kanang inyong gidunol nako nga ginagmay, makatabang na ka nako sa kong inadlaw nga kaon. Aron, doon na po ko'y kusog nga mag-atiman sa akong mga katamnan. Akong mga tinanong ba? Aron akong ipamahe na saad kaninyong tanan. Butan ni mo tayo, ay. Butan ni mo tayo. Manday ka tayo, tagagayin ka. Taga Barrio Malumo. Ala, Barrio Malumo din na siya, Barrio Malumo. Sa manadapit ang Barrio Malumo. Layo ako na tay. Pero naabot man ka dinhi sa among baryo. Tuyo sa panahon, nganhi ko dinhi sa inyong baryo mapalpad. Kay layo man sa ding inyo sa lungsod. Basin ba o guway na ninda dinhi sa inyong baryo? Mao ba? Ay, puwerte, ngil-ara. Mahal pag yun kay baligya. Daw, pag yun kaayo. Daw? Puwerte ka daw, oy. May untag ka ba, ana? Ang tiguwa ka. Tinod na tay. Bisag ka lang mga hagbong ng mga bunga. Masuko siya og puliton sa mga bata tay. Pamunala ng mga bata. Nya, kusnito ng bugan. O kas kilid. Si Unia. Tinuod na tay, nasamad man ganing kilit sa kong anak. Ako man gani unta tong suklan tay. Sigihan man migtukmod sa akong anak. Giabog mi. Wa na lang kumusukol tay igit. Tiguang na baya. Gusto ka sa mong gibuhat, Inday. Gabaan ka sa tiguang. Makagaba magahan ng tiguang tay? Pero gaba lang anang baba niya, grabe. Sakit kayong nulti. Nya manapat pa yun. Puso kay mangusi. Ay, makagaba ka na. Busa, pasagdi lang siya ninyo. Og ayaw lagtubay. Kung mahimo, likayan ninyo siya aron way samok. Ay, tay, salamat kay ining tanan ha. Adara akong bayad, oh. Igo na ba na, tay? Maramanggit po akong kwarta, tay. Ay, sa ako nang gikaingon, way kaso. Bisag pila, basta gikan sa inyong kasing-kasing. Ooy, napinibilin, oo. Dada ninyo. Bahina lang na ninyo, aron di mo magkagubot. Unsa man nagkagubtan sa mga tao diya sa unahan? Naamat sila gipundukan. Unsa magkahanan? Salamat kayo tay ha. Way ka ba yan? Diyosa, sige daw man ang nagpadong din eh. Nagbitbit sa bukag. Mutago ko. Ang mata nang, ang mata, nilasot. Ha, igawas imong mata nang, gawas na lang diha na. Nakita natin ka, dili ka diha sa inyong bintana. Ang gawgid ng gido ay. Ang gawgid ng umaw ay. Nangimang, gawas na lang diha ba? Bitos lokong mata, bit. Gida! Awa na. Ay. Kadagang ko din ng prutas o tanon ng buwak gido. Diin magkanya. Diha na ngay. Kanang gipundukan diha. Unsa man di? Mga tao, nihilom mo, nawa ha? Kabantay ka? Oo, naman. Focus na sila diha. Unsa man din na diha? Ninda na siya diha? Kalma lang sa. O pagay ko mo magsultin, tabi na ka, kalma lang sa. Nahibaw ko, masuko ka. Ha? Wa na maninda. Nanghatag! Unsa nang hatag?
pungot. Tagdi ko mo to, ay. Ay, di man hinoon mo to, o. Ikaw, bahala ka. O di ka mo to, o, bahala ka. O, ato dito, ano mo to ka? Salamat, tay. Ay, salamat, tay. Ano sa tay? Ato sa mi. Wag siya pa yan. Amping ka mo. Balik tayo ha, Aron. Ang halam yung palit ni mo. Abi ba na ko pangatag na imong tinda diha? Nani, ang nga biday. Ano mo, manibat na tayo. Ako muna ko ninyo. O sa may bot ba sa bot, ane? Namaligya ka din eh? O siya na maligya ng imang, uy. Magkuha lang ka sa iyang mga dang nga nadiha sa kariton nga giguroy aning baka. Ya? Nya, bisag pilaray imong ihatag niya nga kwarta, pagig palipay lang. Mauna. Uy! Tesa, unsa man nang imo pabilib? Ha, charite? Sa lansad ka do, lansad ka? Dili man, dili. Unya, unsa may imong toyo og tumong ining imong gibuhat karon? Walang, gusto lang ko nga mamahin sa kong mga ani sa katawhan. Mura gidulto man ning imong gibuhat na goda. Ako na maligya ko din eh. Unya, kalit ka lang may abot nga tabla ra ipanghatag nimo kay kutob lang sa pilay ilang ihatag nimong bayad. Ang uban, wa yung gani bayad. Tinuod ka na. Tungod kay, wa man ako puhunani ang maong mga tanaman. Bunga ka na, o ingon man mga buwak. Basta na lang niturok o nitubo sa among kayutaan. O grasya kini sa kahitasan nga angay na tong ipaambit sa uban. Dahil na, nganong mo dawat magkas ilang idonol? Ay ilang mga ipugos. O maayo na lang po ni sa... May lang po ni makatabang sa uban nga way malungag kay wa may bugas. Ako kining ipaambit kanilang gamayng kantidad. He? Ingon anak ka kadato? Kamilyonaryo? Ay, katawan na. Pabilib mag ka, ay! Bibi, pawa na din pahawa din. Ang akong bata, nidagan! Bruno! Bruno! Dalawan man na itong imong baka kay ni Karatel magdagan. Ganang iyong anak makakagaan og kamot nga manapat, imang. Tsa! Ay nalapakutan diya. Kalitsin mo. Ikaw unsa man? Di ka mo dagan? Kung ako pa ikaw no, dagan na lang ka. Ay pabutang nga mabunalan ti kayo ng akong latigo. Huwag iyo nagyang pagbalik pa din ha? Kay, ako lang ang pwedeng maninda din ha? Ako lang ugwa na lain pa. Nakasabot ka. Nakasabot ka. Abeban na ko, galigod mula ka itong tiguwa nga. Ayaw lagi ko ninyong suwaye lagi. Kaya na, makatilog yun mo sa kahait ni imang. Nagkatagurin ng ubang buwak nga. Mga ikatong akong mga gipangwakli kaganiha ay. Uy! Kanindot ko na ng buwak ka. Nindot ka kolora? May pagka-yellow orange. Na, ako ni Poniton. Murag na aman niliso-liso. Ako ning isuway og tanom. Aron nga, kanang managhan og mabalik sa ako. Og ako ning itago sa akong kao. Aron nga, dili ko nila makitaan nga nanguha ko ako ning ibutang sa ibabaw sa akong unya akong tabunan sa kao. Aron mo nalagwa ba? Nakita ba nimo ang tanang nang hitabo bulak na? Protos. Kung nakadesisyon ako, maangay na gid siyang silutan. Ikaw bahala bulak na. Kung unsay imong desisyon. Kung unsay makabot mong desisyon, mausab ang ako. Uy! Anong dili na makuha ang akong kao? Ay! Ano man ni na-announce sa gud ni dili na gyud siya makuha. Muna siya nipilit sa kung Pagsilan ni Raba sa ilawom sa kao ang katungkuan katong liso sa buwak nga ako utang itanom. Ano man ni ay! Lalaki! Kalit nga nito nga sa kong atubangan! Hoy! Ikaw katong tigwang
ang ganihangan na nanda? Oh, ako iya imang ang imong gipapahawa. Ug ingon man, gibunalan mo ang akong baka. Ang akong pinangga nga si Bruno. Nagkana ko kabata ang imong bayon. Kinsa ka? Ako si Plutus, ang Diyos sa tanaman. Mga prutas, utanon. Ako ang nag-amping kanila. Babae! May nagpakita nga babae. Kakuha niya. Ako si Bulakna, ang diyosa sa mga kabulakan. O siya? O sa may tuyo ninyo na ko. Nga nagpakita man mo na ako. Gumikan sa imong kahakog o kamapahitason, kinahanglan ka namong silutan. Ayaw ito. Ayaw ninyo ka nagbuhatan ako. Ayaw. Nakita na mo kung unsa ka mo tatar sa imong isig katao, imang. O ako mismo, naka-eksperyensya ni ini. Ayaw ito maluoy mo na ako. Ayaw kong silutin niya. Ayaw! Mo kanay Maayong among silot kanimo pagpaminaw imang. sa Lex Pinos. Gihimo ka namong alimango. Mao kanay angay kanimo, imang. Ang mahimong alimango. Kanang buwak nga color orange nga naa sa ilawom sa imong kao, dili na kanang makuha. Anha na kanang mupilit sa imong uho. Og mamahimo na kanang aligi. Og kanang imong mga kamot nga kusog mangusi, mao kanay gidangatan nila. Ikaw si imang alimango nga dili gusto hilabuan. Dili gustong hitupngan, kusog mangusi, o daling musaka ang presyon sa kasuko, o kana tungod sa aligi nga anaa karon diha kanimo. Dili ko gustong mahimong alimango. Ang taon na malangang ako mga tanom. Prutas, buwak. Kinsa na malay mag-atiman nila. Diyos, Plutus. Diyos sa Bulakna. Maluoy man ako. Tiguang naman ko. Ayaw ko ingnanin yun ni ini. Kinahanglan nimong dawaton ang maong silot, imang alimango. Tugbang ka na sa imong pagpasakit sa imong isig katao. Oras na sa tong pagbiya, Protos. Tana, bulak na. Kalay. Nga no? Wa na lagi ko makabantay ni ng imang. Ha? Pila naman kaadlaw nga nakabantay ko nga mingaw ang ilaha. Wa na ko makakita niya nga mo bisbis, mamisbis dahil siyang mga tanaman ba. Kay dool na baya migbalay. Makita man na siya nako sa sayos buntagon mamisbis. Ay, mao ba? Wala na kakabantay niya? Ay, uday tuod. Wa na sa dahil siya maninda diha sa tukaran sa ilahan, no? Nakabantay pat ko. Ato ko nung agion sa ilahang bahay, Bik. Sige. Anhi lang tatinhi, atong ilion din sa kilid siyang tukaran. Di ta magpaduol kay, ibaw na baya ka ng tigwanga. Musaka na yung dugo, anak. Mudayog yaw-yaw. Unya, kung maduol ka, mudayog pangumot o pangusi. Ay, maugyod. Sige, liliag maayod halay. Kay, ako sad, adto ko ditong dapita ay. Uy! Ay! Ay, pastilan, oy. Kuyawan na mo ni mong gidu, oy. Animal man tingali ka, do. Lagpot oring ako espiritu ni mong gidua ka. Nga naman ka, oy. Pakuratan man mini mo. Alang-alang. Dahimot man ko ninyong nagtanaw sige glili diya sa ilang nang imang. Nagmaritis mo, no? Ay, kuan manggod gido. Wa na manggod ko makabantay ni nang imang din ni siyang bahay. Pila na kaadlaw ba?
Imposible sa kag milarga. Ay, may biyahe baron. Nag-itis lagi mo. Paduoy. Sa ako bang nahibaw, dili ginamubiya sinang imang sa iyang bahay. Sukad masukad. Wa ko kaduhugan ng istorya. Nga nilarga o may bakasyon, ha? Kay dili baya gina niya kuan kanabiyaan ang iyang mga tanom diha. Ay, mauman gani, nga nahibong mi. Wala sabi siya maninda. Lagi, nag-itis-itis lagi. Wala. Ito, no? Mapil sa kong marites, be. Hindi kang tiguang sa. Hala. Naitasag! Unsa? Kain ba, oy? Kain ba? Nara, oo! Hala? Nara, ay! Oo. Hala. Di ba na kasag, oy? Ha? Di ba na kasag? Taka naman ka, eh. Alimango man, ha? Kasag. Kadako man. Kasag. O di siya na siya suga-suga. Na? Tanawa. Itom. Oh. Uy, hala ka cute. Kuhaan na. Ay, atong kuhaon. Lami kay na ba? Kuhaon na to, gido. Lisura na akong kahintang, ay! Sige na lang kong kamang! Sige na lang og barog ng akong mga kamot! Sige lang buka ang akong mga paak! Ano man ni? Dili pwede! Dili lang sad ka magsige og buka! Kapoy na ba kayo? Kaluoy sa akong mga tanom! Nangalaya na akong mga tanom! Ang ilang dahon! Nangalarag na! Wa na nakabo! Nangamatay na ang akong mga prutas! Buwak! Ingon man ang mga otanon! Pagkanugon sa mga bunga sa bayabas! Na nangakatag na lang! Nangalata! Ano ginagawa balik? Ay! Pasay! Nga, yan sa skilidot. Sa kural. Makaputo na ko. Dagpaki ato ng tuyo! Ay! Kabugayan na ito! Panguhatag ka mong gay. Diya sila ang ibang. Oh, Ay, asan eh? Ay! Nakalimutan ko nilang dito! Kantaan eh. Naasya na si Kalay! Dila ko lang Papakin niya. kabuang tunuan ko nung kunila kamunggayan! Ang ako pag yung kamunggay mahilang kamunggay na ka! Maunay day ko niya akong kamunggay na! Mulikay ko! Mulikay ko! Ano na gani ka nakalikay ko? Kalikay ko! Ano ka gani ka? Tampo kayo! Tampo ko na ko! Dako kay kag paa ka, ha? Karon kang almuha, ha? Dak panggit ka. Sa para. Kipako! Punday ko ninyo! Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Dalang kahoy! Punalan takabi! Ay! Pastilan ay nakaikas na ninong dito, oy! Ay, samat yan. Gibuhian din yung pagpaak ni mo, ay! Tamaro, eh! Maro gitong alimango ha to. Sakita, eh. Samat yun ang kay. Dali! Atong pagitaw ng alimango, dali mo! Magani kay gibuhian na ko dayang sigido! Kaugwa pa na pusa na unta ko ron! Paita bayain na akong kahimtang, oy! Magtago-tago ko sa mga tao kay dakpan man ko! Natuon pagyug ko! Wala pagyug ko'y nag-anan kung madakpan ako ini! Diyos sa bulak na! Diyos prutas! Kung nakabatiman mo na ako karon maluay ma! Ibalik na ko sa akong bayhon! Nagbasol lang ko! Nakaamgon na ko sa akong mga tuyot! Maluay ma! Dungga ko ninyo! Produce, nakabati ka ni Imang? Oo, bulak na. Nagbasol na ko siya. Nakaamgo na ko siya sa iyong mga sayop. Pero kuwang pa. Wa pa na ko makita ang hingpit na pagbasol, Produce. Unsa imong plano, bulak na? Magpakita kita kaniya. Atong ipahinumdum kaniya ang iyang binuhatan sa iyang isig katao. Matuman, bulak na. Karon dayon. Ano lang ko din sa suok magtago? Aron dili ko makitaan. Magtago ko din sa ilang sayo.
Imang? Ang Diyos sa bulak. Kumusta? Salamat ka na pagkita mong balik. Kumusta man ang imong kahimtang, imang? Dili sa'yo ang Diyos, Prutas. Dili lalima. Unsa imong gibati? Ipati ko ang dakong pagbaso sa akong nahimo. Gusto kong ipakita kanimo ang imong binuhatan sa una, Imang. Ipakita ko kini kanimo aron mo makita kung unsa ka kadili makatarunganon sa imong gibuhat kanila. Ania? Hoy! Iuli na! Ambin na! Ako na lang ninang Imang. Dili, ambin na. Ay! Ayaw. Ikaw ha! Kawatan ka! Magusibang ka na. Huli sa inyo! Oh! Huli! Agay! Pangyuatan ng uy. Malaki ng 80 sa tulo ka buok. Uy, usam ni buwak ka. Imported. Oy, Koloy! Bisag dili pa na imported. Guwapa man siya kaayo na. Liwat man sad nako na. Guwapa kaayo. Asa. O say, asa? Asa na pita ang guwapa. Oy, Koloy! Kundi man ganit ka mo palit pahawa, Debe! Marika! Marika! Fuego! Sakita na imong kusina, ngoy. Sakit na ay! Sakit na ako. Sakit na! Sakit ka ni apa ay! Nahinumdum ka ba ni anang tanan akong gipakita nimo, Imang? O kanang bata nga imong nasubraan sa pagkusi, dako kay ang samad ni ana. Apan ikaw pa ang nasuko sa inahan kay nilaban kini sa iyang anak. Ako na kanang gipasulan ng tanan, Diyos sa bulak na. Masilo ako na niyo. Protos, doon na ka ba ipahinumdum kaniya? Oh, bulak na. Ani imang? Ila mang ipugos. Ug maayo na pud ni nga akong matabang sa uban nga way malungag kay way bugas. Ako kining ipaambit kanila ang gamayng kantidad. Ingon anak ka kadato, kamilyonaryo. Katawan nun, pabilib. Pawa na drip. Akong baka ni Dagan. Bruno! Dalawa ng imong baka ka ni Karantel o Dagan. Ganong iyong anak ka man kaganong kamot ka man dapat. Ayan ang pakutan na. Letsi, ikaw ulsa man. Di ka mo Dagan. Kung ako pa ikaw na mo Dagan na lang ka. Ay pabutang mabudalan ka ni ining lakiguron. O ayaw na yung pagbalik pa din ha. Kay ako lamang ang pwedeng maninda din he. Ako lang ugwa na lain pa. Nakatabat! Nakinomdom ka ba ng imong nakita, imang? Nainamdam kayo! Pasilo ako din niyo, Diyos Protos, o Diyos sa bulak na. Naginulsol na ko. Hatuin ko ninyo, nag-usap na ko. Osbon ko na ang ilad na kong kinaya. Isaad ko kanya. Ipamatuod una namo, Imang, kung sincero ka bagid sa imong gisulti karon sa mga tubangan. Una ka na mo tagaan sa imong hangyo nga ibalik ka sa imong bayhon. Sa mayangan akong buhaton, aron mapamatud-an ako ninyo nga sincero ko sa akong pagbatol. Og andam ko magbag-o. Sortihe ko ninyo, kaya akong buhaton. Muadto ka sa tagsa-tagsa nila kabay, og butangan nimo og buwak ang matagpultahan sa Mayong mga tao nga pagbuminaw imong sa Lex napasikitan. Pino. Di ba matud mo? Nga buhaton mong tanan lamang imong mapamatud-an nga nagbasol ka na sa imong gibuhat ug andam ka na magbago. Oh, Diyos Protos! Buhatan ako ang tanan! Pues, buhata ang ipabuhat nimo ni Dios sa bulak na. Matuman, Diyos Protos! O Diyos sa bulak na!
Sugdi karon dayon imang, ayaw pag-usik sa oras, kay dunay tagal ang imong pagkaalimango. O kung dili nimo mahimo ang akong ipabuhat nimo hangtod sa pagsidlak sa adlaw, hangtod sa hangtod ka na nga ingon ni ana imang. Busa ayaw paglangan imang, sugdi dayon ang misyon nga akong gisangon kanimo. Paminaw ni mo, Protos. Mahuman kaha ni imang ang misyon sa di pamusidlak ang adlaw ug mga adlawa. Makita anto din sa atong monitor, bulak na. Nga mulag maglisod gid siya. Oh, ako'y nabalakan niya, Protos. Ingon mo usab ako, bulak na. Wala kita'y mahimo ko galing. Dili siya magmalampuson, Protos. Husto ka, bulak na. Makaluluoy nga imang. Mahimo na kining leksyon sa mga tao nga nasinati ni imang Protos. Ato ipadayon ang pagpaniid ni imang, bulak na. Ay, nagabian gi koronda. Dugay minawan sa mong gipanday ron. Dako-dako masugod ang koral nga gipahimo ni Madam Zoraida. Dolan ako sa bahay. Ay, kutuman na ba? Oh, alimango. Kita kong alimango. Kinida, timing kayo. Surtihan niyo ko. Bantay ka lang ako, alimanguha ka. Lutuon giti karon. Gutom na ba ko? Dako na ako. Oops! Boy ko! Kita boy ko! Mato ba sa inyaron? Magito ba ni buwak? Aram matuman ako! Nakomisyon! Nababalik na ko sa kumbayon! Maluwas na ko sa silot! Maluay ka! Boy ko ganda! Dakpa na ka! Wala kay mahimo! Mango! Mango! Boy ko ganda! Boy ko ganda! Uy! Bay kuloy! Bay! Ayaw itang gida! Maluay ka! Boy ko! Nagabihan mo lagi. O lagi? Nagtiwas mi sa koral ni Madam Zoraida? Oy! Siya pa ning... Siya nang gibit-bit ni mo? Mango. Alimango mo lagi na? Oo, alimango yun. Nutada ko, pero kay Bog kung alimango. Oo. Ito, pasigag to kag suga-suga. Gani. Lami kayo ni. Lami na! Oh, ano na amay alimango nga naglaag-laag din, eh? Mao gani. Maog lagi. Nag-inusara lang baya si siya. Atong lutuon, bay kuloy. Alanganin kaya na, bay gidoing. Ato sa nang ibutang sa balde nga naidagat ba? Anya kan naman sa labing maayo nga punan ta na. Bantay ka. Malita ugma, aron daghan ato maluto. Oo, no? Sakto sag ka. May pangutok sag ka na. Bitaw, no? Sige. Ako lang sa ibutang sa balde, yabutangan na kong tubig sa dagat. Gani. Aron nga makaabot siya ugma. Okay? Sige, bay. Ha? Kita taog ba, ha? Sige, bay. Saylo na ta. Okay.
wa na'y paglaong, Protos. Wa na. Napakyas siya, bulak na. Pakyas siya. Kapalaran gyud ni Imang nga mamahimong alimango hangtod na sa iyang kamatayon. Gikasubo namo ni Protos ang nahitabo nimo. Maayong pagpaminaw sa Lex Pino. Leksyon na kini kanimo. Ingon man alang sa tanan. Nga dili mayo nga man mas tamas kita sa atong isig kaingon. Kay moabot kang panahon nga pagasilutan kita sa atong binuhatan. Ug ikaw, Imang, nahimo kang alimango. Simbolo ka na kung unsa ang imong pagkatao. Si kinsa ang mukaon sa aligi sa alimango. Mahisama kanimo nga musaka dayon ang presyon. Ug kanang imong mga kamot o paak. Simbolo ka na sa imong pagpangusi ug pagpasakit sa mga bata. Paspas mo hasmag ug mangusi kutob sa maduol kaniya. Bata natapos kong asoy ninyo imang-alimango rin lang sa mga asoy ni Kuya Julia kinita ng dalit ka na to sa RMN Drama. Ang butan nga bata ni Tata